O karon padulong nami sa pintatagan Calvary. Musaka nami sa taas kaayo nga hagdanan hantod sa 14th station. This is the first station. Sa matag istasyon gihinumduman ang mga hitabo sa kinabuhi ni Kristo hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Sa matag paghunong, magampo, magpamalandong ug magpasalamat sa iyang dakong gugma. This is the second station. Ang paglakaw padulong sa istasyon sa cross, usa ka halangdon nga pamaagi sa pagpamalandong ug pagpahimulos sa espirituhanong kalambuan sa panahon sa Kwaresma. This is the third station. Kini nga kasakit gihimo isip halad sa Ginoo. Fourth station, kini usa ka sakripisyo nga dili lang pisikal kundi espirituhanon usab. Fifth station, sa atong kinabuhi karon daghan usab kita og mga krus nga ginapas-an, problema sa pamilya, kalisod sa panginabuhi, sakit ug uban pa. Apan pinaagi sa istasyon sa krus, atong masabtan nga dili kita nag-inusara. Si Kristo uban nato ug ang iyang sakripisyo magahatag nato og kusog ug paglaom. And this is the 9th station. Just a few steps to 10th station. Ang istasyon sa cross dili lang kay tradisyon kundi usa ka paagi sa pagpamalandong ug pag-usab sa atong kinabuhi. Nag-awhag kini sa matag Kristiyano nga magpakabuhi nga puno sa pagtuo, pagampo ug pagpakig-uban sa uban ilabi na sa panahon sa pagsulay. Si Kristo nga walay sala ug hingpit nga balaan mipas-an sa krus nga dili unta iya. Ang tanang kasakit nga iyang gisagubang usa ka matang sa sakripisyo nga gihalad alang sa atong kaluwasan. Iyang pagpas-an sa krus gisabwag niya ang mensahe nga ang gugma dili lang kutob sa mga pulong apan makita sa buhat. Bisan pa sa kasayon o kaharuhay nga atong gipangandoy, wala kini makatimbang sa kahulugan sa tinuod nga pag-alagad. And finally, we are in the last station. Sa akong personal nga pamalandong karong Kwaresma, nasabtan ako nga daghan pa kaayong aspeto sa akong kinabuhi ang kinahanglan nakong isalig sa Ginoo. Kasuko nga wala pa nako mapasaylo, mga kakulang sa isig katawo ug mga desisyon nga wala pa magpadulong sa kaayuhan. Sa kahilom sa pagampo, hinay-hinay nakong nadungog ang tingog sa Ginoo nga nag-awhag kanako nga magbag-o, maghigugma ug magpasaylo.